Tulo ka mga giingong hold-upper sa usa ka tri-cab driver sa Cagayan de Oro City ang dakpan sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Mga sospek, positibo matud pa nga giilasan na biktimang driver. Ani ang report ni Cyril Chavez. Arestado sa gilusad nga follow-up operation sa kapulisan sa Makabalan ang tulo ka mga lalaking giingong hold-upper sa Cagayan de Oro City. Matud pa sa kapulisan nga nakadawat sila og reklamo gikan sa usa ka tri-cab o bao-bao driver sa lugar nga nagpatabang human nga giingong mabiktima sa hold-up. Daling gisusi sa kapulisan ang Bara New Road sa Barangay Makabalan kung asa nahitabo ang pagpang-hold up pasado alas 4 sa kadlawon. Dihay tulo ka tao, lalaki, nagpa-pretend nga pasahero. O kapag abot sa unahan, dayon tutok sa kutsilyo sa mga driver, tag-iya sa mga tri-cab, o nakuha sa iyang posisyon ang 5,000 cash kwarta sa mga tri-cab driver. Sa gihimong follow-up operation, daling nasubay sa otoridad ang lugar kung asa ni adto ang mga suspitsado og ila kining nadakpan. Giila kini nga sila Dennis De La Cruz, June Iburan ug June Ray Salon. Wala na recover pa sa otoridad ang kwarta sa biktima. Apan positibo matud pa nga giila sa driver ang mga sospek nga mo'y mitulis kaniya. Doon na sila yung mga previous cases nga giatubang. Ang usa niini frustrated homicide o ang isa ilang bigit sa illegal nga droga violation of public health 9165. Kasong robbery ang gipasaka batok sa mga suspitsado. Wala na makuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pahayag sa mga sospek human gipailawom kini sa inquest proceedings. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.